Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini nausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga maoy magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab nga among gitudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa sa pagtulunan sa PBCA, mabati na kini sa 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, mga kaigsunan. Adunay matag adlawng Domingo ug aduna usab matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalingho. Ang among mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsunan nga naasulod sa PBCM compound, kumusta kaninyo labi na sa mga chapter president nga nagaabaga og mga pagbayad sa mga radio station para mapaabot ang pagpadayag sa kamatuoran diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa katumanan diha sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. Ato usab nga gipahinumdom sa mga kaigsuonan ang ato ang hiniusang panagtigom nga gihimo nato katulo sa usa ka tuig, dili nato kini pagkalimtan mga kaigsunan. Mao kini ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Basta gihangyo ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong niya ng mga hikayuna. Ato usab nga gipahinomdom ang atong mga kaigsunan sa pagpadayon sa paghatag sa atong palas contribution para sa atong palas reconstruction. Sa tanan nga nagapatalinghog nining takna karon sa inyong pagpaminaw, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O garon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila pa sa mga kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Debs Rizaba, nangamusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan, katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kauban po nato karon sa studio, atong kauban nga PBC member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibang lista. Sa gihapon mga igsoon kaninyo makiguban naming lista, Brother Hernaldo Pipi, akong mainiton nga mga pagpumusta panimbaya sa tanan nga managpaminaw, sa mga nagsunod sa Facebook ug sa YouTube. Salamat mga igsoon sa kanunay ninyong pagsuporta. O karon sa pagpadayon magpaila pa ang kauban nga ministro. Kumusta kaninyo mga kaiglaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kumaturan. Ug akong pagpangamusta ni Brother Esperidion Bertoles ug kang Sister Ima Bilida ug kang Sister Cornelia Telebrico ug kang Brother Bernabel Telebrico ug kang Brother Jose Telebrico nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM dinhi sa Buhing Tubig, Pinamungahan, Cebu. Og sa pagpadayon ako mong hatag sa kauban nga ebangelista. Ninihigaw na mga higalag mga kaigsunan, dili usab gyapon nato makauban ang Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Busa kami lang gyapon ang iyang gitahasan dinhi aron sa paghatod sa mga kamatuoran. O kumusta sa inyong pagpatalinghog? Ang programa nadto matatag Domingo, mabati kini dinhi ning maong sibihan sa inyong pagpaminaw dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Ang atong programa mabati kini alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag adlong Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube mga kaigsunan. O ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa? Mabati kini dinhi sa RPN Dixkidi, Dipolog Radio Ronda. Matag adlawng Domingo alas 6 kadto sa La City ang tagnas kagabion. Live gyapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube ang atong programa mga kaigsunan. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM. Matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion dinhi tagaan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan nga mga PBCM Women's Group upos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Cebu City ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kita mga kaigsuonan. Unang hugna magsugod kini alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon
O mabati kini pag-usab sa ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghilista o ministro. Og bradron usab atong kumustahon ang naa sa Takob Kauswagan Lanao del Norte Nanukad branch number 105 sila ni Jesus Desierto Jr. ang chapter president og si Jerome E. Desierto ang vice president sa maong branch. Og usab kumusta usab sa branch number 29 sa akong mga igsuon kang Alejandro Abinuha uban sa iyang pamilya ug kang Irene Pipi usab sekretary sa maong branch, Silda Tungko treasurer ug kang GC Loayon ug sa pamilya usab nga mga Loayon ug Kaitom. Og bradron usab atong kumustahon si Mami Biti Rebecca Tamayo PBC member. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City? Ang atong programa mabati kini matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatulinghog. Dinhi nining maong sibihan sa DXBP Sure FM. Ang atong programa mabati kini alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan nga diehard sa PBC ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato po din gipangumusta brado ng ato mga kaigsuunan nga naa sa tilipong bansa sa Amerika, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab kanimong Sister TC, daghang kayong salamat sa pagpadangat sa mga basahon o mga referensya o mga Biblia dinhi sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental sa ato ang main branch. Ug usab dugang among pagpasalamat kanimo advance sa mga umalabot pa nga mga basahon o mga libro o Biblia nga imong ipadangat dinhi sa atong main branch. Ug usab atong gipangumusta ang mga kaigsunan gyapon nato bradon nga naa sa tilipong bansa sa Amerika, ang Amakiton Hermias family. Ug usab ilabi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brad Nick? Og ato pod pasalamatan no Brother Dibs si Brother Nicky Hermes og mga Makiton family sa ilang gihatag nga support no sa Palace Reconstruction og sa para sa wali og katong mga kaigsunan nato nga wala na mention di na tamo usa-usahon si Master ay mahibalo mohatag sa inyong mga balos niya na og ako pong pangmustahon no Bradon atong kaigsunan diri sa Villanueva PBC member si Brother Primo Sabang og ato pong pangmustahon ang PBCM Legal Counsel si Attorney Ramil G. Carion og sa mga utana pwede po nga mo kontak mo aning numero mo ni siya 0917811882. Okay, so aron sa pagpadayon, sa di pa nato isgutan ang ato ang topiko, Brad Deber, maayo nga ato usa nga ipahibalo ang ato ang mga official basahon sa PBCM. Ni Abradon, mao kini ang atong official diay nga mga basahon mga kaigsuonan sa BBCM approve na kini ni Reverend Charlie unang-una dinhi atong mabasa kini nag-uluhan Ebanghelyo ni Master nganong nahimong barangay chairman si Reverend Charlito R. Eugenio. Ikaduha natong basahon nag-uluhan unsa ang kahulugan sa pulong nga reverend sumala sa Biblia ug referensya. Dayon ang ikatulo kini nag-uluhan 1984 ang pagpakanaog ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa Discomunion. Ug ang ikaupat ang pagpahulay ni Master. Ug dugang pabradon nato nga mga basahon naa pa dinhi nag-uluhan mga balaod sa misyon ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug naa pa dugang pa nag-uluhan ang kinabuhing dayon nga gisaad sa Dios. Dayon dugang pagibradron napatay basahon dinhi kini naguluhan mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios ug ang last kini mga kaigsuonan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. So atong gihangyo atong mga kaigsuonan bradon nga grab na kamo og kapis dinhi mga kaigsuonan. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Okay. Tinuod ka na nga gawhag ang kaubang ministro nga mukuha nining maong mga basahon kay dako kini og gamit diha sa atong pagpangalagad sa pagtulunan nga PBCM. Sahi naman sa giingon ni Mr. Aquilino Valencia nga gi-expelled na sa pagtulunan sa PBCM og ang mahibaluan sa matag usa nga kini si Mr. Valencia dili na gi-recognize as evangelist or minister. O na doon na may iyang gihimo nga pamahayag kay gamit ang ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. kana iya na lamang
og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC ubos sa pagdumala sa Chief Minister at the same time Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Og matod pa niya nga kini atong mga basahon nga gipakita sa kaubang ministro una pa daw si Master itamparos og ipakaon. Mao ni usang dinhi pa lang aning bahina sa akong pagsugilon usa na nga gihimo nga pagyama-yama ni ining nagpakaaron ingnon nga maayong laki nga si Mr. Valencia. Brother Ver, sa dili pa nato iskutan ang atong topiko, palihog po di ay pagbasa sa mga pangalan sa mga nangutana. Okay, mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana bradon. Unang-una dinhi si Ignacio Cabanyero, ang ikaduha si Swingly Kadusali, usa ka PBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental, ikatulo si Jervis Waso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur, ug ang ikaupat Manolo Fortich, Bukidnon, ug ang ikalima Familia Cubias. So atong mga gihangyo, ang atong mga kaygalaan bradon nga atong sang lugwayan atong pasensya no tungod kay may gihatagan pa kita karong pagtubag nga mao si Mr. Valencia. Ug dili mabalaka mga kaygalaan kay by the time nga kamo na usab nga mong hatagan sa pagtubag, makasigurado kamo nga mabusog kamo sa among mga pagtubag base sa inyong mga pangutana ug mga komentaryo. Okay bradon? Okay, so ang topiko nga atong pag-isgutan, naguluhan kini mga higalag mga kaigsunan, mao kini ang uluhan, ang pagtubag sa mga kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia. Part 7. Kapito na kini nga hugna sa atong pagtubag mga kaigsunan. Muna nga hangyo kami sa mga nagapaabot sa mga pangutana nga sundi lang kanunay kay mabot yun ang panahon nga amo nang hatag og tubag. Pero dili man gud mi maka-concentrate sa pagtubag kung dunay nagaali sa dalan sa among mga pagtubag diha kaninyo. Ang nagaali kining nagpakauring nun nga maing laki nga kanhi ministro si Mr. Aquilino Valencia nga sa makadaghan among giingon nga gianggaan og Mr. We're All Alone kay iyang program sa una ang background spiritual songs man sa PBCM. Karon kay nibiya naman siya sa PBC naglahi naman iya ha gi-background na og kining kanta nga ang title We're All Alone nga paboritong kantahon ni Brother Ronnie o paborito pong kantahon ni Reverend. Nya kini si Aquilino Valencia gitawag mi og mga yawa, una si Reverend, kami dayon mga yawa pod. Unang atong gibalik pod sa pagpahibalo Brad Diver, Brad Hernan og Brad Rini nga paborito namo na kantahonon ni Reverend ang We're All Alone. Na kun yawa man ka mi Mr. Valencia na ganahan day kag background anang kanta nga paboritong kantahon sa mga yawa. Granting kung yawa mi pero istoryahon pa man na. Nakaron arita sa milabay nga Domingo ato nang gitaga ag katinawan ang iyang gibirada diri kanato nga tungod sa comment kay nagsunod man tan programa niya sa unang panahon sa kang Bindilyo pa nga nangatake sa BBC. Pare-pareho ni sila og sistema karon. Si Mr. Bindilyo kanhi evangelist sa SDA, Seventh-day Adventist Church. Grabe yung pangatake gisudlan to sa espiritu sa pagkasupakiro sa BBCM. Sa samang pagkaagi kini pod si Mr. Valencia naapon niya karon na ang espiritu sa magsusupak sa PBCM. Iyang gisupak pag-ayo ang mo dinay man siya nga wa siya magsupak sa PBCM kay si Master naman may iyang gidala gyapon pero ang sistema ang gipahilaw na ni Master nga leader nga mao si Reverend mo iyang giatake pag-ayo na niya ang espiritu sa pagka masinupakon. Unya gitagaan na tugtubag kay matud pa niya nag-comments na ditong katawa. Dautan man kuno iya man kunos dautan ang pagkatawa-katawa. Motong gihanayan nato sa miaging Domingo, lipaghong na siya atong mga bahina kay ang bot niya ipasabot pagkakatawhan itas Dios wa nay pagkatawa nga himuon. Nya atong gisusi kay matud pa niya sa atong pagkatawa-katawa nga mao kuno na ang kinaiya siya wa namo kuno leader nato. Atong gisusi nga ang leader sa mga maguli si Reverend pero ang kinatibuk-an nga leader nato mao si Master nga Dios. Unya atong gisusi nga ang Dios di ay dunay pagkatawa. Unya nagsugo pod ang Dios ngadto sa iyang mga katawhan nga mga tawa. Giapil pa gani diya bisan pang mga inosente mga tawa. Di ug boto naon pwede na may mga tawa din he. Ha kanang gingon ha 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 hi hi hi. Ana ug imong konklusyonan na may mga nangatawa nga katawan sa Dios una hatog konklusyon nga sayop na mga yawa na. Ikaw na may imong pagkatawa pod. Na mingon ba may yawa ka dili may mo konklusyon ka di may pareha di mo kabuot. Ha nga kuwang sa pagpanabot ba sa Biblia kanang kuwang sa pagpanabot kuwanggol na gigamit namong terminong kuwanggol o kanang bugo kay biblical na ang iya nagamit og mga termino kolokoy o unsa pa din na Lubat-lubati. hanggaw lubat-lubati wa malipong di man unbiblical man ang imo na diyata
Lain naman ni siya, Brother Dever, Brother Rene, Brother Hernan, nga kung malupig na sa rason, mamersonal na. Maugid ang espiritu nining tawana dito sa kang Bindilyo sa una. Si Master, personalo na niya, atakyog personal ba? Di na bitaw niya dala og supak ang biblical nga mga pamaagi. Iyan ang pakaulawan. Sama niyang gibuhat nagpakaulaw, pero di man ta mahadlok ang nagpakaulawan ti nagtudo-tudo sa personal kay wa man ta magpakamalinis din eh. Wa man mag-ingon sa Brad Roning, way sala. Si Brad Hernan, Brad Dever, Brad Rene, even tanan nga mga magoli or even si Reverend, wa man mag-ingon nga mga hinlo be. Mao. Na, karon, mamersonal siya. Atong ipabati ang usas iyahang mga gibuhian nga mga pamahayag mahitungod sa pagyama-yama or atake diya sa Executive Vice President and Chief Minister Reverend Sarli Ionio. Ngayon ginganlag tikasan, maro, bakakon, unya ang batasan kuno di makaugiro. Atong ipabati mga higalag mga kaigsunan. Kini si Charlie Eugenio nga anak ni Master, usa kini kataong tikasan, nanikas niya sa pagpamatuod sa Dios. Bakakon kini ang dako. Niya, kini ba si Luloy, Charlie, taas-taas na ba kayo ni? Ingnon ako, maro. Nga naman, kaya ang akong gibasa sa Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod sa 9, gilahos na ko sa 16, pero kining usa ka taong maro, wala niya sulti. Ato ragong pamation ang iyang pamahayag mga higala. Biblia. Unya, dili ra ba malimot sa mga mata sa katilingban sa sulod sa pagtulon ang PBC nga kini kanang mga sitas na iyang ipanggamit ato ng mga natudlo na niya apil ni siya sa pagkandak nato og Bible study karon tong patalihugan. Kini ba si Luloy ba? Makaingon ko, tungod kay siya maoy nagdala lugar karon sa pamahayagay, tinood bitaw na mga higala ni atong panahon, pero mubo rang panahon usab nga siya nagtudlo lugar. Pero dili man ingon nga iya na lang yun yung tanan ang akong nasayran. Ang tanan nga mga Bible readers sa Biblia, poros nakabasa nining tanang nakasulat sa Biblia. Usa sad ko. Dili na to dadon nga ako man ang tinudluan. Nahibaw ka na in taon si Sar natong panahon na nga sa diha na nga sikaran kong Luloy kay batasan usahay ng tawana di makaon og gira para nako ambot ang sa uban para ni Cesar maayo. Atong nabati mga higalag mga kigsunan ang mga pagyama-yama ni Mr. Aquilino Valencia ginganlan niya maro, tikasan, limbungan, bakakon, unya ang batasan kuno di makaugiro. Unya ato nadunggan nga admitado siya nga natudloan daw sa Executive Vice President pero hamubo lang so di siya mo admitar ba kay matud pa niya iyang gigamit ang uban nga mga Bible readers nga nakabasa sa Biblia nya napud siya hing basahan. Conclusion siya nga dili daw tanan na lang gyud kang Luloy o kang Reverend ang iyang nahibaluan nga gikan sa pagtudlo. Muna ato bitang gi-question nimo ora ba nito baga nimo Mr. Valencia? Gigamit nimo ang mga Bible readers bisan ikaw nga nakabasa sa Biblia pangutana. Nahibalo ba ang mga Bible readers nining atong panahon karon nga ang pagpangalaga diha na sa Espiritu Santo? O di ba? Wala. Kaya di man sila mauna ang katumanan sa mga tao nga nangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. O niya, ingon siya Brad Dever, Brad Rene, Brad Hernan, ang batasan daw sa Chief Minister, di makaugiro. Sa tinuod bitaw, Mr. Aquilino Valencia, muni usang nga hinungdan nga mo anak kag compound magtago-tago ka. Ngano? Mahadlok manggod ka kay ang uban nga mga kaigsunan nas compound nasuko man gid nimo ani. Kami nga mga ministro suko mi pero limitado ang mong kasuko kay namas Biblia nga dili magpakasala sa pagpakasuko Episo 4:26. Dili kani pasalupan baba rami taman. Pero ang uban nga mga kaigsunan basig dili na hinon sila makapugong kay lahi man ning magwali og kini mga membro lamang nga nagsuporta kang reverend. Nawa tago ka bro kag pugante mo anak kag compound halos di na ka magpakita labi nag mga gwardiya kay gamando man si reverend nga naa ka dadung ka sa sulod kay para nga istoryahon. Hindi magyug ka
Muna hinungdan karon. Nakaron niya ta lain pa niya pud nga gibuhian nga pamahayag Brad Dever, Brad Hernan, Brad Rini. Kining gigamit niya ang teksto nga sa Isaias 19:14 nga daan pa daw sa una nga dunay pagbuhi sa Dios sa mga espiritu nga masalaypon. Unya gi-conclusion niya nga diri daw na ni sulod nato unang-una si Reverend atong leader. Unya mailhan kuno kay magyama-yama. Na siya kuno wa mo kuno magyama nagmalinis ba atong mga dunggan na sa mga nanglabay pagtuon nga nagpagkamalinis ning tawhanan nga gibase sa Biblia. Di man mo sumada ato para man ang balikan nga ingon siya nga iyang gi-question ba sa iyang programa ba nga unsa man kunoy akong sala be? Unsa man kunoy akong sala be? Sa tupad diha wa gid kay sala. Mo nang ingon mi nga og dili ka tao okay sala. Tao man ka. Ibasig Biblia ang tanang tao nakasala man. Balikan ra niya na namo. Na niyata atong paminawan Brad Rini, Brad Dever, Brad Hernan ug mga hikalag magkigsunan ang pamahayag ni Mr. Aquilino Valencia kay anhin na pod mi muhawan sa iyang mga pag-atang o pag-ali. Madaghan tag among tubagonon pero aron nga amo sang hawanan para ang mga naminaw wala na ibikil ba kun masabta nila o magpasakop sila o ilang mailan nga ang leader gid nga sundon sa PBCM for the meantime nga si Master nasa paglakaw wala si Reverend Charlie Eugenio. Kay kun dili masertaran kini man kun gibuhat ni Aquilino Valencia pagpangilog sa katungdanan sa leader. Kay nagpaka maing laki man siya. Iyang pakulawan si Reverend para ang tamingon oy si Aquilino di ay may husto mo nang amo ning gibuhat nga mong ipasabot nga kining tawhana wa ni magkadimao. Mulugar nga siya nagyama-yama atong paminawan ng pamahayag niya. Ang pag-ingon ni Master, pag-abot sa 2000, akong buhian ang daotang espiritu. Kanang daotang espiritu naa na ba na sa kaniadto? Ha? Naa na ba na kaniadto? Basahon tao sa ning nakasulat sa Isaias, Kapitulo 19, versikulo 14. Ang espiritu nga masinlaypon, gisagol niyo ba diha sa iyang tiliwala o gipasalaag nila ang Ehipto sa tanan nilang bulaton. Ingon sa usa ka taong hubog nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Timan-an ni Morone, timan-an ninyo Dave Rosaba, timan-an Ronald Ganyaman, Rene Telebrico kinsa pa man kuyog nimo. Labi na si Loloy wa manong naman ka taon nga muwali. Ha? Kay magsultig yama-yama, di ba? Yama-yama na inyong sinulitan. Para asa man na? Sa dautan ka na? Naanay ninyo. Rone, Cesar, Samuel, naanay ninyo. Wala na ako. Ano man? Wamang kung magyama-yama pagsulti. Wamang kung magyama-yama pagsulti. Atong nadunggan nga klaro gigayo nga gidubli gyud niya pagpahayag nga wa man ko magyama-yama pagsulti. Igamit sa Brad Rini, Brad Dever, Brad Hernan sa Isaias Kapitulo 19 versikulo 14. Ang iyara pong gipudyot dinhi kining giingong espiritu sa masinalaypon. Kini amo ning tagaan og linaw nimo Mr. Valencia para ma-lecture ka unsa gigipasabot ani. Imo ra man ang gi-conclude nga ang espiritu nga masalaypon naa namo. Kay matudi mo, magyama-yama ko no. Sa sinugdan pa lang daan, ikaw na nagyama-yama. Nganlan ni mo si Birigmaro. Bakakon. Tikasan. Batasan nga di makawgiro. Unsa man na, may iba na good nga istorya, di ba yama-yama na? Wa na, ikaw na, igo na ka. Pero, ang ni mong mahibuluan, Mr. Valencia, kining gigamit ni mong Isaias 19:14. Ang istorya ani, nagsugod ni Strese. Kay kanang mga espiritu nga masinalaypon nga gisagol ni Jehova sa iyang taliwala, mao ra ba na imo pasalaag, tulo ra ba ni ang masalaag ani? Unya, ug ipaybabaw na sa pagbasa sa 13, naggisgot din na mahitungod sa Ehipto nga giingog bato sa pamag-ang ang iya daong banay gipasalaag. Ato man ang ma-display karon. Giingon nga kining Ehipto giingon nga bato sa pamag-ang. Pero sa tinuod, sa Biblia, ang bato sa pamag-ang, mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Pero kung nabasa ang Ehipto, ingon nga bato sa pamag-ang, wa na magpasabot nga ang atong Ginoong Hesukristo mao nang Ehipto. Na atong pribahan brad diri sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesukristo mabasa nga bato sa pamag-ang.
niya brethren sa Efeso kapitulo 2 versikulo 20 ang nakasulat. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuran nga mao ang mga apostoles o mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Klaro kayo, mga hikalag mga kaigsunan, nga atong Ginoong Jesucristo, uluhang bato sa pamagang. Karon atong basahon yun, Brad Hernan, ang atong giingon nga ang gigamit ni Mr. Aquilino Valencia nga atong gianggag Mr. We're All Alone, ang 19:14 raman, kay ang gipudyot dito, ang espiritu ra nga masalaypon. Sa wala na mahibaloy, mo lagi lectureon gid kanamo, kay kining among kahibalo, ang nagtudlo ani si Reverend Raba. Tinuod. Nga ikaw, nagpaka-arong ingnon ka, gihagit ni Mos Bradone, mabitaw nga si Reverend, ni relax usa. Nyayo sa panginduya nga mobalig si Reverend Ugwali, kay diri palang gani daan kang Bradone, so palpal naman ka. Limbuwad naman gani. Lituwad naman ka ni kasamot, nag si Reverend na ang Chief Minister mo mulingkod na pudirig ikaw na puntaga ag atensyon. Na mo nang yung si Reverend, ikaw may gihagit, Bradone, ingon man siya, tubagan ni Ron ikaw man kay ni improve. Kaya nagtuol siyang kagulingon nga dili improve si Bradone niya. Sa tinuod lang ko maghinambog Mr. Valencia improve ko. Unsay ako nga abot sa akong kahibalo mo ra man po akong gigamit. Ubos sa pagtahod sa nagtudlo nako nga mao si Reverend kay si Reverend may gipuno sa kaalam og kahibalo ni Master di man ikaw. Kay kung ikaw pagi ingna ni Master na lukso minutes oy bahalag Mao. bahalag inong tag kusog na ba ka mo gamit nga ini si Ronnie luod bidli. Bahalag bidli mulukso gid media nimo. Pero di man, di gin mahitabo na. Namabitaw mong gi-question mga laki ka kinsa may ni dapig ni mo ministro wa man diha. Ha, ang tanan mga kabas no ban mga ministro naglain. Ang PDM nga gitoko ni Dani Nakwa og ni Makarayo, naglain man to sila pero ang nagpabilin na. So usa ni siya mga higala pud mga kaigsunan nga katumanan nga si Master Dios gid katumanan sa Espiritu Santo kay si Master namulong man nga dili ang tanan mga gawli iya ni Reverend. Mo ni karon ang epekto makita na ninyo nga magyama-yama pud mo kontra na kang Reverend. Mo ilog sa katungdanan sa pagka-leader ba? Nakaron. Atong basahon Brad Hernan ang 19:13 sa Isaias nga mao ni sila ang masalaag sa dihang mahaylo na sila o mapasabot sila niining espiritu sa masinalaypon nga nasagol diha sa katawan sa Dios. Oo, Bradron, basahon ta ang Isaias, kapitulo 19, versikulo 13. Mao kini ang atong mabasa, Bradron. Ang mga prinsipe sa Zuan, nangahimong mga buang, ang mga prinsipe sa Memphis, gipanaglimbungan, ang Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang sa iyang mga banay, gipasalaag nila mao kana, Bradron. Okay. So mao ning istorya Mr. Valencia. Imo 14 raman ditso kag pudyot sa espiritong masalaypon conclusion ana mo og kang Reverend. Yama man kanya yung kag mailhan ang nasudlan sa espiritu nga dawtan magyama-yama. Wa mi magyama-yama, makita na to kinsay nagyama-yama ani. Unya naara ba diha sa imong gibasa? Amo man ang basahon pagbalik pod ang Isaias 19:14 display na to Brad Dever. Kining sa 13 gibasa ni Brad Hernan, dunay tulo ani nga gisgutan. Ang mga prinsipe sa Suwan nangahimong mga buang, ang mga prinsipe sa Memphis gipanaglimbungan, ang Ehipto nga maong bato sa pamag-ang sa iyang mga banay gipasalaag nila. Sa to pa, kining mga Suwan nahimong buang o kining mga prinsipe sa Memphis gipanaglimbungan, unya ang Ehipto daw nasalaag nga giog bato sa pamag-ang nasalaag ang ilang banay. Nganuman tungod sa espiritu nga masinalaypon. Mo nang nasa 14 atong i-display Brad Dever o basahon na to. Okay. Ang espiritu nga masinalaypon gisagol ni Huba diha sa iyang taliwala o gipasalaag nila ang Ehipto sa tanan niyang buluhaton. Ingon sa usa ka taong hubog nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Okay, karon ha. Gibalik na mo ni basang gigamit mo Mr. Valencia. Ang gipudyot mo espiritu nga masinalaypon conclusion na ana mo og kang Reverend. Pero sa gihuman nimo basa po ug gibasa po ni Brad Dever naghisgot na nga kanang mga espiritu nga masinalaypon nga gisagol ni Jehova diha sa iyang taliwala nga mo'y nagapasalaag sa Ehipto og naghimo nga buang sa prinsipe sa Suwan og nagalimbong sa prinsipe sa Memphis. Gihulagoy na nga ingon sa usa ka taong hubog nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Awani mo ni tagaig pagtagading dapita nga dunay ingon sa taong hubog nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Ato ning susihon karon. Ung kinsay gipasabot niini. Ha? Nga ingon sa tao nga hubog nga nagasamparay sa iyang sinuka. Karon brad rini ang pangutana. Kining ingon nga taong hubog nga nagasamparay diha sa iyang sinuka nga naa niya ang espiritu nga masinalaypon nga mao ni ang nakahimo nga naglimbong diha sa prinsipe sa Memphis
o gihimo niyang buang ang prinsipe sa Suan og nagapahisalaag sa banay sa Ehipto. Kini ba literal gini nga nahubog sa bino kining ingog tao nga hubog nga nagasamparay sa iyang sinuka sumala sa Biblia, brother ni? Dili ni sila literal nga nangahubog ni sa bino, bradron. Sa Isaiah Kapitulo 51, versikulo 21 ang nakasulat, busa pamatia karon kini, ikaw nga sinakit, og hubog apan dili sa bino. Taro kayo nga kining gisgutan di ay nga ingon sa taong hubog nga nagasamparay diha sa iyang sinuka pagamiton ingon adi gidi ay literal nga nahubog kining tao sa bino. Gipanag-ing lang nga nahubog sa bino. Nga kining bino gyud literal mao gid makapahubog. Pero dili man kay nagisgot man kunig pagpasalaag ngadto sa mga katawan partikular sa Ehipto sa unang panahon. Unya unsay gidugang nga pagpahayag, Brother Hernan, may tungod ni ining gigamit ni Mr. Valencia ang 19:14 sa Isaias nga dunay espiritu nga masinalaypon nga mo'y nihimo sa pagpasalag sa Ehipto, nihimo nga buang sa prinsipe sa Suan og ni limbong sa prinsipe sa Memphis nga gihulagway nga tawo ingon nga hubog nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Unsa pay gidugang kun ipadayon pagbasa kini, Brother Hernan? O atong basahon, bradron, sa Kapitulo 19, versikulo 15 mo kini ang atong matagad. Wala na bisan unsang buluhaton alang sa Ehipto nga mahimo nga ulo kun ikog palwa kun banban. Sa versikulo 15 sa kapitulo 19 Mr. Valencia gihulagway na diha. Gisaara na di ay nga kining Ehipto nga nasalaag o kining nahimong buang nga prinsipe sa Suan o kining gipanaglimbungan nga prinsipe sa Memphis tungod ni ining espiritu sa masinalaypon nga gingog tao ingon nga hubog pero dili hubog literal nga pinagigbino nga nagasamparay diya sa iyang sinuka gihulagway pod nga ning maong buluhaton nga pagpasalaag diya sa Ehipto. Unya gingon dayon nga mahimo nga ulo kun ikog unya palwa kun banban. Ang gipasabot ni ining ulo mao ni ang palwa o kining ikog mao ni ang banban. Mao ni lugar ang muhimo sa pagpasalag nga mawala na pud diha sa giingog katawhan nga Ehipto. Nakaron atong susiyon, Brother, sa Biblia kinsa ba ang gipasabot ni ining giingon nga ulo o kini pong giingog ikog nga kanang ulo mao ra pud ng palwa o kanang ikog mao ra pud ng banban kinsa gipasabot ni sumalas Biblia, Brother Dever? Dinhi sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 15, mao kini ang nakapahayag. Ang ansyano ug ang tawo nga halangdon, siya mao ang ulo. Mao dining ulo bradon kining ansyano ug kining ang tawo nga halangdon. Gitawag din ning ulo ansyano ug taong halangdon. Nya unsa man kining ikog ato ipadayong sa pagbasa ug ang manalagna nga nagatudlo sa kabakakan siya mao ang ikog. Mao din gipasabot din Hebradon kini mo hisgotag ikog mao din mga manalagna nga bakakon. Na Mr. Valencia, na-explain nimo? Gamit-gamit ramang ka di man detalyado. Di man gud ikaw mo gihimong chief minister, di man gud ikaw gipuno sa kaalam. Ang imo kalamlam man gud. Kinsa may nagpahisalaag Mr. Valencia. Timan na to nga kini di ay espiritu sa masinalaypon nga nagpasalaag sa Ehipto nga gihulagway ni sila ingon nga ulo kun ikog palwa kun banban nga gihubat sa pagbasa ni Brother kinsa ng ulo mao din na ang gitawag ansyano ug mga tawo nga halangdon. Unya ang ikog nga katumbas mao ang banban gingon din na nga mao ang mga manalagna nga nagatudlo sa kabakakan siya mao ang ikog. Ana na ha? Nani nimo nga pamahayag? Wala. Imo, dili detalyado. Pero dinhi sa tinudluan sa Chief Minister, detalyado. Nakaroon ha? Tubagaron ni. Na, hinahinay na, panubag na gid mis imong mga daghan kayong tubagono noy sa imong mga pagyama-yama. Nakaroon niya. Ingon nga kining gitawag dinig ansyano Bradrini, ang ingog ulo nga mo ni muhimo sa pagpasalaag sa Ehipto pero gisaaran nga wala na bisay unsang buluhaton alang sa Ehipto nga magapahasalaag ba nga ang naghimo nini katong ulo o katong ikog nga gisusi nato ang ulo mao ang ansyano ug ang tanang mga tawo nga halangdon unya ang ikog naman mao ang bakakong mga manalagna. Na tungod kay sila giingon naman sila bakakong manalagna kining giingon nga mga ikog Bradrini. Unsa ba gipakita sa Biblia mahitungod nining mga bakakong mga manalagna
nga sa pagulagway ingon nga ikog sumala sa Biblia. Ang Diyos nakibatok kanila, no? Sa Jeremias, Kapitulo 23, versikulo 30, nagaingon, busa anya karon ako batok sa mga manlagna, nagaingon si Yuba nga nangawat sa akong mga pulong ang tagsa-tagsa gikan sa iyang isig katao. Oo. Kana brodon. Kini diay mga tigpahisalag nga gingog ikog, Mr. Valencia, gingon nag mga bakakong mga manalagna, mahimo ni silang kabatok nila ang Dios ug giingon ni nga kawatan sa pulong sa Dios. Ang anang nahimo mang kawatan kay naa man gud ang espiritu sa pagkamasinalay-pon. Buti pasabot wala na sila diha nagsubay sa kabubuton sa Dios. Gawas na sila sa kabubuton sa Dios. Sama ba nimo? Nga nahigawas na sa pagtulunan sa PBCM kay gi-expelled man ka. So ang imong mga pamaagi sa pagdala-dalas nga lang master sa paggamit-gamit sa mga pulong ingon kana nga pagpangawat na. Bantayan na to nga kanang bakakon nga manalag na nga nagapangawat mao na ang nagahimo sa pagpasalaag. Karon. Asa pangdugang sa pagpahayag sa Biblia Brad Hernan mahitungod niining giingon nga kini daing mga bakakong mga manalagna nagapangawat kini sa pulong sa Dios. Unsa ba ang gihulagway dugang nining mga bakakong manalagna sumala sa Biblia? Aniya bradron ang paghulagway nining maong mga tao ato lamang basahon ang Ezekiel kapitulo 13 versikulo 3 kama 6 hangtod sa 7 mao kini ang atong mabasa sa 3. Mao kini ang giingon sa Ginoong Hiyuba laot ang mga buang-buang nga manalagna nga nagasunod sa ilang kaugalingon nga espiritu ug sila wala makakita sa bisan unsa. Mupostag kadali Brad Hernan no? Mahitungod sa mga bakakong mga manalagna gingog alaot ang mga buang-buang nga manalagna nga nagsunod sa ilang kagulingon nga espiritu ug sila wala makakita sa bisan unsa. Dayon ug ipadayon Brad Hernan kining gingog alaot ang mga buang-buang nga mga manalagna. Sa size bradron atong ipadayon mao kini ang atong mabasa bradron. Sila nakakita sa kabakakan ug bakakon nga pagtagna-tagna nga nagaingon. Si Hiyuba nagaingon apan si Hiyuba wala magpadala kanila ug sila nagpalaom sa mga tao nga ang pulong pagatumanon. Sa 7 mao kini ang atong mabasa atong ipadayon, wala ba ikaw makakita sa bakak nga panan-awon ug wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod niini kamo nagaingon. Si Hiyuba nagaingon bisan wala ako magasulti. Mao kana bradron. Oh, tanawa kining bakakon nga mga manalagna nga mao ding giingon nga ikog. Kaya ang mga ulo mao man tong ansyano ug mga halangdon. Bakakon nga mga manalagna nga kawatan sa pulong sa Dios, mahimo silang alaot, gitawag sila mga buang-buang nga manalagna kay ang ilang mapasalaagan ni mao bitaw tong mahimong buang tong prinsipe sa Suwan. Unya malimbungan ang prinsipe sa Memphis, masalaag ang Ehipto. Atong gisusi kana nga gawas na kana sa kabubuton sa Dios, naggamit lamang sa ngalan sa Dios kay nangawat sa pulong unya ipalaom nila ang mga tao nga ang pulong matuman. Kay naaman sa size na sila nakakita sa kabakakan ug bakakon nga pagtagna-tagna nga nagaingon. Siyo ba nagaingon? Apan siyo ba wala magpadala kanila? Gamito nila ang ngalan sa Dios. Nini diyang mga bakakong manalagna nga gihulag ikog nga kawatan sa pulong. Ingon din sa pagpayag ug sila nagpalaom sa mga tao nga ang mga pulong pagatumanon. 7. Wala ba ikaw makakita sa bakak nga pananaon ug wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod niini kamo nagaingon. Si Hiyuba nagaingon, gamito nila ang ngalan sa Dios ba? Si Hiyuba nagaingon, bisan pa wala ako magsulti. Nakaron asa man ni makita madagpak Mr. Valencia. Diri ba kanamo nga maghimog yama-yama, magstorya og pagpasalaag, pinagig binaka? Kami na hinuon ang nahimong magpasalaag nga kami man mooy nagdalas principal nga doktrina. Murag kang Aquilino Valencia gina na tungnan pardon kay bisan mismo si Master nagbangilyo sa una nga ni ana si Master nga karang balay ni Aquilino Valencia. Sa usaon hiwi gina siya. Pero sa iyang mga panagwali, wala ko nung nag-istorya si Master nga iya ko nung balay hiwi. Kinsa may natungnan sa maong espiritu sa pagka matinuptumuon, pagkabakakon din agad kang kuan. Tinuod ka na, Brad din, gani atong nakita nga ang gipasabot ni Master nga balay, dili literal nga iyang balay, kaya ang iyang balay nahuman man, kaya yung mas Master nga bisag pila pa kuno ka milyon, kanang balay ni Aki, di mahuman. Yan naman nagbarog human man, yung si Master hiwi ra ba ng balaya. Muna nga, gipatuntunan man kuno niya yung balay, kung tinuod bagid nga hiwi, di pan kuno hiwi.
eskwalado gituntunan pagyud pero ang gipasabot di ay nga hiwi ang iyang lawas. Nabisag pila man kuno ka milyon. Dili Alisod- literal. Literal. So pila kuno ka milyon di man kuno na maayo di matulid. Alisod na magkaayo ko ng Dios na muhimong baliko. Mao. Kaya di na ra ba na kuno matulid. Nakaron niya ha. Mao din gihulagway di ay nga mugamit di ay ngalan sa Dios kining bakakon nga mga manalagna nga masudlan sa espiritu sa masinalaipon nga gihulagway ingon nga ikog. Gamit pud sa pulong sa Dios sa unang panahon kang Hioba. Gawas ni sa katilingban kay nangawat gud ni sa pulong na. Kini mga manalag na abroad doon, gipang expel na ni sila. Pero mahibulong ta na gamit-gamit sa ngalan sa Dios. Sa walay sa samang pagkaagi, walay kalainan nga si Mr. Valencia gi-expelled po sa pagtulunan sa PBCM pero naggamit gyapon sa ngalan ni Master. Si Master gani kuno gyapon mo iyang giwali ani. Atong paminawan nga namahayag si Mr. Valencia nga ang iyang giwali mao si Master pero kanang pagwalihan niya sa ngalang Master iya ra daw na. Alibot pasabot wala na ipagtugot. Kay expelled man lagi. Gi-expelled man gigamit lang ang ngalan sa magtutulo atong paminawan. Kanang PBCM kay kanang PBCM gud mga higala si Master ang nagtukod niya na us ako dili na ko PBCM para sa kang loloy. Ako naagyapon ko sa kang Master diin siya maoy nagtukod sa pagtulunan. Siya maoy ako ang giwali. Ha? Ako ra noon ni diha kang Master. Ako ra noon ni diha kang Master. Klaro kayo. Sama sa gibasa ni Brad Hernan sa Ezekiel Kapitulo 13, versikulo 3, kama sa Quezon City, mahitungod sa mga manalagna nga nagawas na sa katilingban sa Dios, mangawat nagpulong, magsultig bakak, pero gamiton niya po ng ngalan sa Dios. Sama ni mo Mr. Valencia, mailan nga dili na nagsubay sa kabubuto ni Master o sa leader sa pagtulunan sa PBCM nga mo si Reverend, kay tungod, klaro kayo natong nadunggan Brad Rini, Brad Ever, Brad Hernan. Si Master ako gyapon mo iyang giwali pero kana kunong pagwali niya sa ngalan ni Master ako rane buti pasabot imo rana Yarambot buot. oh nakinsa may nagyama-yama ron nga nasudlan sa espiritu sa masinalaipon kami dili naggawas nga ningon siya nga kanang iyang pagwali sa ngalan ni Master iyara sa iyang gagamit nga termino sa imong gigamit nga termino Mr. We're all alone ako rahinoone nagwali kas nga lang Master, ako rahinooni. Ang mga bakakong manalagna pod nga maalaot sila, patuuhon nila ang tao, pero matod ba gigamit nila ang ngalan sa Ginoo, pero matod pa ang pagpayag nga wala magsugo ang Ginoo, si Jehova. The report, tungod kay expel na ka, gamit-gamiton lang nimo ngalan ni Master, mo nang gibuhian nimo ang terminong ako rahinooni. Ang isa mo to, mo nga, imo-imo, raman na. Nahain pa nga, gawas nga niingon siya, Brad Dever, Brad Rene, Brad Hernan nga, ako, rahinoon pagwalis nga lang, Master. Namulong mapud ni siya nga, iya raman kuno ng kabubuton. Ay, sa to pag-imor ng kabubuton, wala lagi na magikan kang Master. Igamit-gamit, rin mo ang ngalan ni Master. Datong paminawan. Sa inyong kasayuran, Rory, ako rin kabubuton na akong giwali may tungod sa Diyos Espiritu Santo. Iintingi siya na akong gipangmatudan sumala sa pamayag niya sa atong Ginoong Jesucristo. Atong nabatian. Angay ni mo mahibaluan loy, Rone, special mention yun po si Reverend lagi. Ha? Angay ni mo mahibaluan loy, Rone, nga kining akong pagwali sa ngalan ni Master, ako raning kabubuton. Tag self-proclaim ka mong kaglingon nga magwali, preacher. Ining panahon na karon kag expel naman ka, di mag self-proclaim gyud ka kay di naman ka magsubay god sa kamanduan sa labaw sa pagwawali. Ang chief minister mao si Reverend. Dadi naglain na ka, di ka nang paglain nimo. Dili na recognize sa chief, di na po na recognize kang Master. Direkta ka dito, mamanagulagway sa Biblia. Direkta ang mga bakakong manalagna sa unas magamit sa ngalan ni Jehova pero wala gi-recognize. Ingon ang Jehova nga wala ko magsugo nila. Gigamit lang nila ang akong ngalan para patuuhon ngadto ang mga katawhan. Maupod ni karon imong gamit Mr. Valencia pagyama-yama nga matod pa nimo si Master mo imong giwali pero ako rahinoon
Unya, ningon pagyud ka, ako ra hinuuning kabubuton nga akong iwalis, master. Na ha? Nakaroon mo na giulagway sa bakakon nga manalag na nga motong ikog. Nakaroon balikan na to, Brad Diver. Ang Isaias 9, versikulo 15 nga nagisgot nga ang ulo di ay mga ansyano. Unya, gingon po dahil mga taong halangdon. Ini mga ansyano. Mukwatag, example sa kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa ba ang usas yang mga tinun-an nga nagpahayag nga siya usa ka ansyano, Brad Diver, sumala sa Biblia? Mao si Apostol Pedro, brethren. Niya atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Dinhi nato pagabasahon sa unang Pedro, kapitulo 5, versikulo 1. Nagaingon ini, busa kanila nga mga ansyano, nga anaa kaninyo. Magatambag ako, ingon nga ilang masig ka ansyano. O di si Apostol Pedro day, ansyano pod. Og saksi sa mga pag-antos ni Kristo, og mag-aambit usab sa himaya nga igapadayag unya. Okay? Sa ato pa, si Apostol nga si Pedro, Brad Dever, atong gikuha gihimplo sa kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo, nga siya, usa di ay ka ansyano. Ka-ansyano. O basahon sa laing hubad kini, Brad Dever, sa laing hubad sa Biblia, unsa na kining giingog ansyano sumala sa pagpahayag sa Biblia? Niya atong pagabasahon, bradron, giingon na kini dinhi og pangulo sa kini nga Biblia. Maayong balita Biblia nga may imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal dinhi sa maurag gyapon bradron unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 1. Nagaingon niini, kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo ug mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya naghangyo kaninyo. Sa ato pa, Brad Dever, kung ang gibasa mo nga laing version sa Biblia, sa pagsusi nining ansyano, ang ipasabot di ay Pangulo sa simbahan, Pangulo bradron. sa simbahan o iglesia. Sa ato pa, kadagkuan di ni diha sa pagtulunan sa Dios. Sa unang panahon diha sa atong Ginoong Hesukristo, ang Pangulo o ansyano mao si apostol nga si Pedro. Mao nang giingon dito sa paghulagway nga ulo, unya napoy ikog. Nga ang ikog ato nang nasusi, bakakon nga mga manalagna, nga mangawat sa pulong sa Dios, unya sa dihang mupadayag sila sa Dios, mupadayag ngadto sa mga katawan, gamiton ang ngalan sa Dios. Sa mga si Mr. Valencia, nagamit gyapon sa ngalan ni Master, gipadayag dito, pero wala na nay pagtugot. Kay gawas naman ni siya sa pagtulunan sa PBCM, gi-expel naman ni siya. Nakaroon, Brother Hernan, kining mga pangulo diha sa iglesia o simbahan nga gitawag ansyano, sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, atong gidugang, asa ba kini sila gipahimutang o giunsa sila sa atong Ginoong Hesukristo sa ilang kapanahonan? Ani ang bradron, ato lang magyapong basahon kung giunsa kini sila. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod sa 6 mao kini ang atong pagabasahon, bradron. Ug gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta, ug naghimo kanato nga usa ka gingharian, mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug Amahan. Kaniya ang himaya ug ang panggahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mao kana, bradron. Busa sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, munang gibasa ni Brad Hernan ang bersikulo 5 haron ipagawas ang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, nga matud pa og gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay og punuan sa mga hari sa yuta. Og naghimo kanato, dipirados mga tinunan sa pagpahayag ni apostol nga si Juan, naghimo kanato nga usa ka gingharian, mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug Amahan, kaniya ang himaya ug ang panggahom hangtod sa kahangturan. So kato diyang mga ansyano o mga pangulo o mga may katungdanan, mga kadagkuan din sa pagtulunan sa Dios, gihimo po dahil sila ingon nga gingharian, mga saserdote. Nakaroon itong susiyon, Brad Dever, sa Biblia. Gining pulong saserdote, unsa ba ang katumbas nining gihatag sa Biblia, nining pulong saserdote, gikan sa ansyano, saserdote, mga pangulo diay ni sa pagtulunan sa iglesia sa unang panahon. Example sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Gitawag pud kini sila og mga pari, bradron. Atong pagabasahon sa Biblia nga maayong balita Biblia nga may imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal, dinhi nato pagabasahon sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 6, ingon niini ang nakapahayag. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom
sa walay katapusan. Amen. Okay, so klaro kayo sa gibasa ni Brother Dever gisusita nga kining ansyano mao din ni siya ang mga pangulo sa simbahan, unya kining mga ansyano nga mga pangulo gihimo nga gingharian, mga saserdote, unya ang mga saserdote gibasa ni Brother Dever ang pinadayag uno sa maayong balita Biblia, mao day kini ang pari. So pari o saserdote, saserdote o pari o ansyano. Sa unang panahon mao ni sila ang nihimo sa pagpasalaag sa Ehipto. Pero lahi itong nga ansyano itong nagpahisala Oh, sa ito. so- Kay kini brother nga ansyano, mga katawhan man ni sila sa Dios. Sa panahon kang Kristo, mga katao na sila. Mga tinuod ni sila, pero dito sa una panahon nga nagahimo sa pagpasalaag, nga na-expelled sila sa katawan sa Dios, moto sila ang nahimo pod nga gitawag og nagpasalaag sa katawan sa Ehipto. Gitawag dahi og pari, kining saserdote nga mao po ng ansyano, mga pangulo. Karon kining pari, Brad Rene, unsa ang gihatag pod nga pagpahayag sa Biblia o unsa ang lain nga katawagan mahitungod nining pari o nining mga saserdote? Gitawag yapon nag mga ministro bradon. Sa ato pa ang pari o saserdote gitawag usab og ministro. Niya dinhi sa Isaias kapitulo 61 bersikulo 6 ang nakasulat, apan kamo pagahinganlan nga mga saserdote niuba, ang mga tao motawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios, kamo magakaom sa bande sa mga nasod og sa ilang himaya kamo magapangandak sa inyong kaugalingon. Mao kana bradon, Sa ato pa Brad Rene, kining saserdote o nga maorang pari gitawag usab kini og ministro. ministro. Kini pod ang atong kanhi kaumban ministro ni si Mr. Verol Alon, Mr. Valencia. Pero nahimo na ni siyang gawas na sa kauban sa grupo sa mga ministro kay nakigkontra naman sa chief minister, sa leader. Na karon atong pribahan Brad Dever sa atong referensya nga basahon nga gibuhat sa atong chief minister. Mahitungod ni ining pulong ministro. Unsa ba ang nasulod diha nga atong magamit nga ining rabas Mr. Valencia kung naa pa si Master itamparos ning mga basahon daw nato nya ipakaon ko no. Tanaw nato kung ug naa si Master mapakaon ba gini namo? Unsa ba ang nakutlo dina nga pagpahayag nga gisulat sa atong Chief Minister at the same time Executive Vice President Brother? Ang kanang ministro bradon gitawag pod kana og pastor. Niya atong pagabasahon sa atong basahon bradon. Kining naguluhan unsa ang kahulugan sa pulo nga reverend sumala sa Biblia og referensya dinhi nato pagabasahon sa page 26 ingon niini ang nakapahayag. Matud pa dinhi, a minister of sanctuary and of the true tabernacle which the Lord pitched and not man. Dayon natin babasa din Hebrews 8:2 King James Version. Nga kung basahon nato sa Cebuano, usa ka ministro sa dapit nga balaan ug sa matuod nga tabernakulo nga ginapatindog sa Dios dili sa tao. Hebreohanon 8:2 unang hubad sa King James Version. Dayon atong mabasa din sa ubos. Sa ato pa kining address ni Kristo o tawag a minister sa Cebuano, ministro o usa ka mag-aalagad. Ania ang dugang prueba nga ang saserdote o pari tawagon nga ministro sumala sa Biblia. So sa ato nang nabasa diri bradon kining ministro, pari, maor day kana bradon. O usa ka mag-aalagad. Dayon dugang pa dinhi og referensya. O unsa nga referensya? Kini atong mabasa dinhi nga gisulat ni Reb, English Tagalog and Tagalog English Dictionary by Maria Odulio de Guzman, page 200. Matud pa dinhi, minister, noun, ministro, sugo, pastor. Mo kana tong nabasa bradon. So kini daing minister, ministro, sugo, mo pa dining pastor, pari, saserdote. Karon ha, ningon ka nga dili magpulos ning basahon niya ang gisulat ni Reverend dili mahitungod sa minister. Nga kanang minister mo manang pari o saserdote nga giyong ansyano. Nagisulat niya diri nikutlo siya sa referensya nga English Tagalog and Tagalog English Dictionary. Ano raw? Naimo ani Mr. Verol Alon? Wa mo gimo ani mo nang magyama-yama ka. Nakaron atong basahon dinhi sa gikutlo ni Reverend sa gisulat sa basahon nato Brother Dever nga imong gibasa nga naguluhan. Unsa ang kahulugan sa sa pulong- pulo nga reverend sumala sa Biblia og referensya bradon? Kuha ka ni ani Mr. Verol Alon, di ba? Basahan ni gani dire, di ba? Di ka makaingon nga itamparos ni og nas master, ipakaon ni namo. Now, sa page 200
Mao ni ditong gikutlo ni Reverend nga nasulot sa maong basahon. Tinuod. Sa pulong minister. Now, minister, noun. Ministro, kama, sugo, kama, pastor. Sa ato pa kining ministro, gitawag sugo, gitawag pudig, pastor. Gikan kini sa pulong saserdote o dito ansyano. Ang kanang ansyano, sa gibasa ta sa ibabaw kaganina, sa Isaias 9:15, mao nang gingog ulo, nya napoy ikog nga mga baka kung manalagna, mao to sila ang nagapasalaag sa Ehipto, sa prinsipis sa Suan o sa prinsipis Memphis. Pero pag abot sa itong Ginoong Jesucristo, gikuha ta ng example niya ng ansyano, mga ministro, mga matuod to sila. Nakaroon, atong tanawon sa pagpahayag sa Biblia, Brad Dever, Brad Rini, Brad Hernan, no? Mahitungod nining pastor. Unsay paghulagway sa pastor nga kapastor gani or ministro nga dili na nagsubay sa kabubot-on sa Dios, wala na ba magsunod ba, naglain na ba? Unsay katawagan? Di ay Biblia na imo ni Mr. Valencia na pod. Holy Bible, ang Biblia King James Version Tagalog. Basahon ako unsa ba kining giingon nga pastor nga mao nang ministro niya? Isaias kapitulo 56 bersikulo 11 gingon sa pagpayag na. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa ay sa kaniyang pakinabang. Giulag ko sa Biblia, Mr. Werol Alon, Mr. Valencia, may tungod sa ministro o pastor, gingon, ang mga aso ay matatakaw, sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito, katong gingog, mga matatakaw na aso, ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Gingon dinig iro. Ingon ra bakag si Reverend batasan di makaog iro. Nagyan na ang amuang pag-counter na mo kinsa bay mo lugar nga iro ug unsa bay kinaiyas iro. So biblical po din yung kining pastor bro nabasa sa referensya ug kaproibahan po gid nato sa Biblia. O nga naay pastor nga dito gipanagking sa iro. Nakaron. Og basahon nato sa ubang hubad nga Biblia, Brother Dever, kung ang atong gibasa sa Tagalog nga King James Version, Isaiah 56:11 man. Og basahon na isugod bersikulo 10, Brother Dever, unsa gipahayag diha? Okay. Lapo sa bersikulo 12. Okay, atong pagkabasa bro nagaingon niini ang iyang mga magbalantay mga buta. Silang tanan lunlon, mga walay kahibalo. Silang tanan pulos, mga irong amang. Sila dili makausig na nagdamgo, na naghigda, mahigugmaon sa pagkatulog. Muni gihulagway dinhi dayon sa 11. Oo, ang mga iro ulitan. Sila dili gayod makabaton og igo og kini mao ang mga magbalantay sa karnero nga dili makasabot. Sila na nagpanlakaw sa ilang kaugalingon nga dalan ang tagsa-tagsa sa iyang ganansya gikan sa tanang dapit. Umari kamo na nag-ingon sila. Mukuha ako og bino og magbusog kita sa atong kaugalingon uban sa maisog nga ilimnon og ugma mahasama niining adlaw usa ka adlaw nga dako nga dili hitopngan. Tanawa giulagway. Mr. Valencia sa gibasa sa kaubang ministro Brad Dever, among gipaibabaw sa bersikulo 10 para mugawas nga kini diyang giingog pastor nga ingog iro nga matatakaw. Gitawag pud ni sila magbalantay nga mga buta. Magbalantay sa mga karniro nga di makasabot. Mao na kung di makasabot, kuanggol sa pagpahayag sa Biblia sa Salmo 94:8 Kristohanong katilingban. Mao na. Unya, gingon dayon silang tanan lunlon nga mga walay kahibalo, silang tanan pulos mga irong amang. Ug mga ingon tag irong amang, kanang ang trabaho sa iro di man mo istorya, ang ila paghot. Sa to pa ang pinaghutan ani dili po di matawag nga hustong pagpaghot kay amang man. Ug sa tao na, ang literal po nga amang sa tao, usara may pinulungan nga nahibaluan sa amang. Sa akong nahibaluan po, yung magtuluan ni mugmama, ang itubag, papa raman. Papa ra gina. So, giulagway nga, kini di ang pastor nga gingog iro, gitawag po nagmagbalantay, pero buta. Unya, gingon po sila, iro nga amang, unya, di daw sila makausig. Maglisod makausig, amang lagi. Kung sa tao pang literal amang, di man makaistorya, papa raman, papa. Tuloan nimo, mama, papa ra gyud, mao ni mo tanawa gani. Dagpak ni nimo, tanawa ni ba, di ba kanga ka? Mura ba kung ikimentoryahan nga kanga, amo para ba nang tagaan pughan eg tubag? Ha?
Nakaroon, ingon dan, ang mga iro ulitan. Sila dili gayud makabaton og igo og kini mao ang mga magbalantay sa karnero nga dili makasabot sila no nagpanlakaw silang kagulingon nga dalan ang tagsa-tagsa siyang ganansya gikan sa tanan niyang dapit. Mao day pagulagway. Mahitungod sa iro o pastor nga gihulagway ingog iro nga dalo or matatakaw magbalantay day nga buta. Dili makausig amang nga iro. Kung sa tao pa di kanga-kanga ang istorya nani mo. Nakaroon no, ha? Muna igulagway sa Biblia nakaroon brother ni atong tan-awon. Unsa magi kinaiyas iro nga din naani diha gipanaging sa usa ka pastor nga tigpasalaag, ministro, ansyano. Unya gingog iro ni siya. Unya unsa ba di kinaiyas iro brad rini sumalat sa Biblia? Niya, brother, sa ikaduang Pedro, kapitulo 2, versikulo 21 ngadto sa 22, kay alang kanila maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila may balo sa dalan sa pagamatarong, kay sa mutalikod sila tapos may balo ni ini. Mutalikod gikan sa balang sugo nga gitugyan kanila. Sila hing matud-an sa tinod nga sanglitanan nga nagaingon. Gibalikan sa ero ang iyang kaugalingong suka o og tapos madigo ang anay sa yanang mobalik siya sa paglunang. Sus. Tuwa na, Mr. We're all alone atong gisusi ang kinaiya o characteristics iro nga didto na gipanaging sa pastor nga gingog magbalantay nga buta. Iro nga dili kabalong muusig kay amang. Di og tao na amang hapapar gyud. Og kuan pa kanga ang pamaagi ba? Na ang iro di ay gingon no, kaya lang kanila maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa mo talikod sila tapos mahibalo ni mo talikod gikan sa balaang sugo og gitugyan kanila. Giingon ba nga mas maayo kun nagwa pa ka makakaplag sa kamaturan kaysa nakakaplag ka nya mobiya ka asa din gihimo gipanag-i sa sanglitanan, no? Sila himatud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon, gibalikan sa iro ang iyang kaugalingong suka ug tapos madigo ang anay sa yanang mobalik sa iyang paglunang. Ang kinaiya des iro, Mr. We're alone, mukaon sa iyang suka. Pasintabi sa mga nangaon na. Sa nangaon karon pasintabi kay naman ta sa pagisgot biblikal man nga nay iro nga mobalik pagkaon sa suka. Kini ba nga kinaiya, Mr. We're alone na mo? Ang pagkairo, ingon baka nga batasan ni Reverend Di Macaog iro, ginunta na muna sa manang labayng pagtuon. Nuntan ta na lang ingon si Mr. Valencia, batasan Di Macaog iro. Na pangutana na bagi iro mo kaog batasan? Manong ningon mi nga basig ni agi kag pagkairo. Iro. Kay ngano nahibalo ka nga ang bati nga batasan Di Macaog iro. Nasa Biblia, lami madikatawa kay nabasa man sa nang labay nga pagkakatawan sa katawa man ta. Pero sunod na lang ta mo katawa. Gingon ang iro nga mukaon sa suka. Makita sa imuha, Mr. Valencia, ano imong pagyama-yama? Atong paminawon gani ang imong pagsuka. Nga kanang imong gisuka, imo ra po nang gikaog balik. No. Atong paminawan ang imong pamayat. Mao kana kun magunaw na ka gani og kanang politika mo apel gani ka yawan on gyud na pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika ha kung magbuhat kag dautan muna yawa gyud ang palulungan nimo. Tanawa, nani mo ang pagkairo? Unsa mata nga nani mong pagkairo? Ang iro man god musuka balik og kaon ng sinuka. Asa imong gisuka? Ang politika yawan on. Ay suka na kay yawan on man politika di maintain unta na nga yawa gyud. Pero sa diyang imong gisuka imo man gikaon. Pero dili man gyud na yawa ginang politika. Unsa mo na? Tanawar gud na. Imong ingon ka yawa ng politika, suka. Gikaon man imo balik. Dili man hinon ingnon nga yawa ng politika. Unsa may makapayawa sa politika? Kung maghimo kag dautan, adiya yawa gyung padulungan nimo. Tanawa ra Mr. We're ulon Mr. Valencia di ka mauwawa na. Kaya tanawa si Brother Doning nga imong gihagit-hagit. Nya og pangitaon pag nimo si Reverend. Samot kang lipaghong. Wow. Nya grabe ra ba kag pangatake? Ana di ra ba namo na alikayan? Ang balikan para mo nang ingon ka nga imong gipangutanag asa man ko nakasala be? Di man nina daghan bagid kayo nga among tubagonon diha nimo pero unsan oras raman gyud moy kuwang limitado mo ko ang oras. Challenge mo Brother nina. Hindi mo ko manghambog nga may lagi ko, wa mo ko manghambog nga na-improve ko. Pero kay challenge mo ko nimo nagbarog mo ko sa kamaturan. Imi yung kagtikpay sa lagmi, kami principal nga nagpadayag doktrina niya ikaw nga nibiya, kauban mo na PDM nga nibiya sa PBCM. Silang makarayo og si Dani Nakwa. Na maabot ang panahon kani, apil na sila nga among sigutan dinhi nga nagapangawat sa pulong sa Dios.
pangawat sa pulong sa magtutudlo. Di nilang kami kutob kay napupos ang atong oras kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Inyo Sr. O gingon man sa Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kauban sa mga ibang lista usab og ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Kini sabi niyo ang son ibang lista, Brother Hernaldo Pipi. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O ganton sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hayat mati, tayo